Morning guys. Morning. Arang kasigo ni Kuya agatong sanina grabe talikod ya talikod. Grabe ang dyan ka azo. Manag katawhang utang guys. So dia sakto ka jong Kuya. Si Kuya kin kinahanglan ko nag-iza hapuhon. Kay dudag ka man tanan kin nga na raman. Kau sige na na jong baon. Sumlargahay na sila guys padung sa school. Mag-eat nagbibi? Eat na? Ay mo bananan bi. Bananan mo. Sige na ito. Ito na sila guys, larga na. Eskwelahan. Nag-meeting sa room nila Kim unja. So karon guys, dahil ang buhaton, ako'y buhaton ron. Kanina, kamunggay. Hanis jang adek-dekun. Daghan dyan nag-ingan hada ni guys. Nga kan itambal ni. So hanis jang dek-dekun. Jadi aning palit ako pang dek-dekain ha guys kanina. Ako dyan eh, gipalit kay maggama lagi ko nga ni. Kaning dega na ni mayang imnen. Painom pa na sa mga bata. So ako sa mo una, ginom ni guys. Okay. So, mara na guys, ang bukbukon na ni Ron. Ha? Ansa? Uy, pa man luto ng bataan ni. Tesa ka magkuha kong luto. Ano guys, larga ng mga kuyas. Sabot pag ang mahinangir guys. Imong ba tubig? Isa na imong tubig. Tunas ko yakin kin. Sige na. Grabe yung lupuhag mga kabataan. Gina, larga na mo. Amping. Merkulis man ron guys, mo nang ilang suot sibilyan. Arang ni Kuya ka jog t-shirt de. So Kuya kin kinahanap pa ng akuhaan sunod ug naay gugagmay na masakto ni ja. Bye-bye. Amping mo. Padaplin hag na motor. Tanang mga chikiting guys, larga na. Maggama sa ko dito guys katong kamunggay nga degdegen kay hang imnen. Gabi kalit lang magang hilanak, ko hilantan ko. Gitakigan ko gabi mga alas 2. Alas 2 gitakigan ko. Upa ko kahipos daris bahay guys na tataod. Takigan ko kalit gabi Ginoo ko ra lain na sang pamati jara jud tong lawang jud. Kalit man laman jud panugnaw kang lawas. Basin sa ito. Anha. Masig sa gahapon. So guys, mo naghang dek-dekan karon. Mo na si Jay kamunggay, malunggay in Tagalog. Mo na si Jay ahang dek-dekan sa agdega na ni mahiya nga imnen. Gilantan mo ko galit oy. Sa gahapon siguro to subawan siguro ko kanang arang inita ka adyo. Labi inita sa gahapon adlaw guys sa namalhin mis mga kanding. Kandong baza pud mi. So there guys. Mo naghang napalit nga lubkanan, degdekanan. Sa kuan pa nimo ni alho kat lusong. Ano ni palit agad sa ning palit guys kay maggama lagi ko ngani. Kay magdekdek kog dahos kamunggay kay hang imnen. Ansa baghapon oy ni kalit man lang magang gulay sang lawas tungod siguro tos arang inita. Ano ring haruson guys. Gabi mga alas 2. Takigan ko grabe jud pug na makaadso. Tungod siguro tos kainit kahapon. Naglaba man ko gamay ra ko pagkaadso. Gamay ra man tong gilabhan guys. Landong man pud ato mong labhanan. Ito pagka gabi lain na mga lawas. Suman sa guys. Halihadton. Alas 2 so na. Kigan ko mukha ko kuya gahil ka nga ko tambaw. Lain na naghang tuhod aron mga sakit ang mga tuhod. Trangkaso na. Trangkaso siguro ni. Yan ang basta trangkaso manakit ang mga lutahan. Guys, maigo man tulo ka paluwa dari hang lubkan dia. Maigo man tulo ka paluwa. Ingani mo yang imnan guys. Antibiotic mo po ni siya. Amping nga dito guys, grabe panahon ron. Init ka hapon garbing initan sa karon dengdeng na pud uwan naman pud guys tari guys ana ning degdeken good guys yan na guys Yako. kita malata Yako ba? ano pagitan guys mapino na ito ning ako anan guys kwa giga lampin ni nila, lampin ni Elias una hinlo naman ni kaadso ano pa ni gamita kaya may hang gamiton kaya unan baga na po na dega
So, itong ibutang si Jana sinlo nga panapton. Okay, simanay dyan forma guys. Jangan duga dan yang kuaun. Okay. Kani, hani nga kamuton. Kaya isang duga mo ihang ati gumon. Isang ubo guys. Kating hilanat. Nanginaan siya guys pig na. Nanay duga, kita mas duga. Masih saya aim nun. Dan duga, nadari hang ikuan karong masawd. Karong masawd dari silanan. Ini na guys, tuto na. Oh. Kinasak pa na ni. Diya. Isangat natong gamit. So, na guys. Pag fresh nga duga. Diya guys, na. Tama. Yapod na sila. Nasadlanan. So, nang imnan karon. Puntahon. Kaya arong mawa ni nga tang ubo. Kay madlak na ko magbalik-balik sa doktor, labi nagnanapay irisitang tambaw kay agahang balingkawang sakit kung magsigig og inom og kanang mga antibiotic ron magherbal sa ako. Okay, damiin parang kaya isa ra ka kutsara pada day inom day kani ano pa ni hiluan. Jahang ginoanan, kinumutan. Mantingali po na yung mga side effects nga di majus lawas kay herbal man ni dahon ni kamunggay. Kanang isagol kanon na nato sila uy. Yes no. Ay, nuan ko ano nanganay kanay hang dari. Yan ah. Nanganay kanay. Guys, magandam na pug ko kay Madto na po sa eskwelahan ni Kim sa mga 2:30 mag-meeting nila about sa ilang mag-meeting sa ilahang eskwelahan kay maghisgot na po about sa ilahang Christmas party. So lagi na kay padong naman lagi pud ikatapusan na baya ron. So Christmas party nila. Kuko kay bago sa pangpitsahan unsa pa lagi hisgutan. So magkita-kit sa tato eskwelahan guys. Maglugway pa ko skanding kare je. Di ako magdag cellphone kay mapagbeng ning cellphone. Kapag i-charge ning cellphone na kana lubat. School ng mga kabataan. Naguna nagbading gamay ito ha. Naka-PE uniform na sila guys. Sana sabi, tanong ko si mong PE uniform be. Tubang. Diyan na silang hajiyan. Agkajiyan, awahi dyan t-shirt. Yo pa may print. So karon murang na siguro print day no. Giprintan naghapon. Ay. Pugi-pugi man diyan. Pareha na sila Elia. Naka-insert. Ka-insert naman lagi yan. Say, water. Pareha na sila. Nindot sila tanaw no. Tapi ano nga chikiting. Dami na jud tanaw nilang room kay na mga lantern. Para kay Elia. Cute. Sa mga bata. Ngipi uniform. Ang gas-gasuan, kalit mo lang magbunok. Nguli na mi guys, kaya nagawas ng mga chikiting. Oh. Hinay be. Nandiya guys, 2:30. Balik Miss Kim kay mag-meeting. Dato silang school para silang Christmas party pohon. Tanan ng una ng mga kabataan no? Pag hinay mo ha, harang bunag sa uwan dari gani ha. Karon bukad nag-adlaw. Na si Lia guys, ni sotoy nagbaklay Muna ija, sotoy ug lakaw. Oy, di ara mga kuhang Kim guys Be, ito very good. 3-star tracing shape. Dapat help Maya find all the squares and color them. Makabayan naman nga. Ano guys. Ay, so mapagi ni Kim. Saman. Ta. Alam mag-ilis na. Mag-ilis na ko na siya guys. Dahil na miss bye. Kawan na pag kalibutan. Maso pa to dato. Guys, mato naman silang eskwelahan Kim. Kaya mag-meeting karon para silang Christmas party. Yehey. Excited ka be? First Christmas party dyan na nga imong maatinan be. Kaya sa una, mauban naman siyang Kuya Kinken.
Kisa ba yung nabanan ha? Kasi Kuya Gael, nakaaban ko Kuya Gael sa una guys, grade 1. Pro grade 2, hantud karon nga ning kon si Jawa, siya magpauban. Kuya Kinkin, taman grade 4. Sa karong grade 5, pwede na ginaubanan guys, but ana bitaw. Si Kim Kim. Si Kim Kim na pa yung ubanan. Niya, ang among batang baji. Batang gamay. Kamayng baji, bitaw. So, karon guys, sa meeting nila, hisgutan buti guys og unsay mga panguan ng mga pagkaon, groupings ba or sa ba individual pero para na guys lami jud og individual no. Para pa na so karon guys mahibaw-an og unsay among meetingan. So pampud 2:30 magsugod maghuhay pa po ni alas 2. So hinahinay Miss Kim Kim dari baklay ja. Ay, ginawa ko ganiha guys. Pag-abot ng sabay, Miss Kim Kim, mga 10:30 mas sila manggawas. Pag-abot ng sabay, ginawa ko. Takiga naman pag ko. Naan sa bawi. Kalit naman naman ihang hilanat. Tungod siguro ni sa hang ubo. Diya dapat lagi karon unta. Magpa-check up ko. Tapos among center ka na may doktor. Kaso, naman lagi meeting dari sa eskwelahan. Diya inighaman sa meeting, umuanto ko. Wala siguro lihag doktor. Sigurado man daghan ro nagpa-check up kay grabe lagi uso dari ag trangkaso. Dinainom ko ganihag bayuplo, nahawasan ko guys, grabe kasi hang greg ja. Atol pang grabe pagkasaga kazug uwan. Sus, grabe uwan ganihan, benek jig maajo. Grabe kasi. Ngaz ko ginuo ko di man day lalim ning takigan ta oy. Kagreg-greg ko sa katugnaw dira. Maso gani kay to among habu nga baga, tunggi hatag ni ate. Ti Josephine mo hanggi habu. Grabe ka hantaki gabi Dara. Sige saan nahaga nang naibaw ko tug habo, gadubli naghang habo. Sapaw-sapaw na naha. Ganang nga kung Kuya Gael og tambaw, gatataon ning singot ko, mo to nahuwasan. Nan sa bangang kuan oy, sige mag-atake ang takig. Tingnan siguro sang hilanat, sa ubo ba. Sa ubo siguro ni. So mapa-check up na gud ko ugma, ugmang adlaw. Si Papa Gabriel mo uli enta, hangin na nga daw nalaman kay kaya-kaya raman po na da. Ilanat ra ni guys. No. Ilanat ra ni di angay kahadlikan. Bitaw. Pwede pag dihapon magkumpiyansa kay delikado. So uma ang check up ko paniguro. Nagmas klase ni Kim Kim. So dala mi sa eskwelahan guys. Kung batang gamay ito. Una na. Wa pas Jamila hatong gichatan kay magdengan mi. Una na naman mi. Kaya pa man, kasi nagpatog patong Gian. December 14, nagilang Christmas party. Kana guys, gi-groupings me. By group, among pagkaon. So muna guys, grouping sa mga parents diya. Na lechon manok, pansit bato, pansit bato, spaghetti, biko, salad, pizza, daghana, lumpia, puto cheese, fried chicken, daghana guys. Mo ni ang mga putahe. So mo ni guys, naglamitingan karon mga pagkaon para sa mga chikiting. Apil na parents. December 14, Christmas party nila Elia. Alas 8 sa buntag. So mo to na ta. Ay humana og meeting guys. Uli na mi guys. Nakaw ko kay kabi init. Uli na mi grabe sakit ta sig init. Hapon naman unta. Bawi. Moy klaro dari weather mo bunok mo init. Sus Ginoo. Napay nig ubo na tang mo. Gawas ng ihi. Sus bangan. Check up ko masang ubo. Ay delikado. Huli na takim. Huli na. Manag-meeting sila ha. Daghan og gustoson ron guys. Karong sunod buwan daghan gustoson. December. Hapit na di ay kay sunod adlaw December naman. Nagagastoson tapay high school, tapay elementary, kakinkin, fried chicken. Ja, murag 50 to ka buok kape. 50 kapin or 40 kapin. Isa-isa ra sila mga bata. So medyo kuan jud guys. Grabe gastuhon rong sunod buwan. Sunod buwan nga mauna sunod adlaw. Ay 14 og 15 nagilas kuya og kuya Kinkin magdengan Ginoo ko. Sa ana ni. Tao. Kaya na
Dili kita pasagdan. Guys, no. Dai no. Kay Elia ug kang Mads Katirin. Nga pag umangkon pizza ilaha. Kay puro sudan ag kuanon mga on ba dira mga bata ug mga puro sudan. Asa. Nga tag sa isa ka hiwa na wana. Litson isa ka hiwa wana mga bata arang nang paitsta nila. Lugang mga pizza mga guys kay mo angay man ang mga bata pizza. Sipat sa karton lang mahurot. Oh, lagi. Dan hisgutan na po guys ang kandida koan. Miniking and Queen karong February no. Hisgutan pa sila Miniking and Queen. Yung pagtuo. February pohon. Sa Nuko. kuha di ay tanan. Tanan bata guys gikan sa nursery key 1 key 2 tanan paapilon. Agkuta naman ito 500 ja pataas na. Yo. Yo. Ito ang mga parents. Muli na. Hisgutanay na nas mga gasto unon. Hisgutanay nagadjud mi danis mga gasto unon guys. Mga uy na high school, elementary. Sa kag